suhol tarong. Oy! Musara gitu nih. Nahihilpir, panting gamaya. Parte pa yung dugaya makabalik. Sama kong bata, tambay pa man siguro ko dito. Apa man yung bata maabot, uy. Tadbaw, mapuntaan paabot. Dugay kayo mapuno ba? Mabunalan yung bataan ni Ron. Ay, ang patag yung kuha na, uy. O man, kumantay ka suhol, ani di. Mantiner kita tong hilper nga pating gamaya. Ron! Padali dia! Oh, kadali lang! Palapa ko! Wow! Ano? Si Ara gisugo ni Papa! Ay, gisugo, oy! Mura di siya kumuli, ani. Ay, dili, oy. Ato, naku, be. Dugaya po ni mo, oy. Nagunsa pa man ka dito? Dati ka pang apoy kayo. Nah, sakpan tas mo nga ama ni Ron. Maana jud pa. Sarang, ara! Patay ni tawad ako, mama pa. Bataan to. Eh! Asap itong tawanan to. Huwag nga pun, gapon diri ah. Kasi mamang, padalo, mangko. Mukha si mama. Oh, naara mo na ka dira-arang. Ah, sige, sige, dira-ara ka ha. Pagdula na dira ha. Kay magtiwas ako. Diga mo sa balay. Oma! Lah, si kuya man o. Ano nihunong ka, anak? Pagtuon ako, be. Ay, tama. Akuratan ako. Kuha ko kahoy, be. Karon ka naglikay na kung kagsugo ni Papa. Ulalan, di ka, be. Kuya! Nga, uy. Naman ring mananap. Aw na, uy. Ayaw pa muna, uy. Ayaw, uy. Aw, halo kasuguan ni Papa na. Awadlok, uy. Kapoy kayo magtrabaho ba? Ay, kapoy, uy. Ay, kapoy, day ha. Salaning bunal, uy. Agay. Dagan ko, be. Dagma lagi. Mo na tagam sa kuya na tapulan.